Nag-uul na ang mga residente sa usa ka sityo sa Taganaan, Surigao del Norte sa posibleng epekto sa nickel mining operation sa ilang panglawas ug sa kinaiyahan sa lugar. Matud nila, apektado na sab ang ilang panginabuhian tungod niini. Ani ang RTV Presents ni Kent Abrigana. Nagpadayag na sa ilang kabalaka ang mga residente sa sitio Kampandan, Barangay Talaver sa Taganaan, Surigao del Norte. Kalabot sa usakan nickel mining area, doon sa ilang lugar nga mao ang Hinatuan Mining Corporation. Matod nila, tuod man dunay mga benepisyo sama sa infrastruktura, trabaho o educational assistance ang maong kumpanya sa ilang lugar. Apan problema nila ang siltation ug abog dala niini. Kung muulan o kusog, nagaresulta kuno sa siltation sa dagat ang operasyon sa maong minahan nga nakaapekto usab sa panginabuhian sa mga mananagat susama ni Michael. Walay bulan, nangisda kami doon sa layo. Tambaka lang nga mong kuha, Hadlok ba sir? hadlok. Kailan naman? Wala na lubog naman. Hindi naman na putik naman talaga. Apan kung naglagiti ang kainit, babala kausap ang mga residente sa abog nga nagikan sa minahan. Si Jayan nga dunay 6-month-old nga baby. Ginasiguro nga ana kini sa sulod sa ilang balay kung init ang panahon. Naharap mi sa balay, sir. Dili siya kagawas-gawas tungod kay abog. Gawas ni ini, dugang kahadlok usab sa mga residente ang posibilidad sa landslide tungod sa nagadako na kuno nga makankan nga yuta. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makainabi ang Hinatuan Mining Corporation apan nagdumili kini nga maghatag og pahayag. Sumala sa Municipal Environment and Natural Resources Office, adunay gimuntar nga silt boom ang maong minahan. Apan dili matud ba malikayan nga dunay silt nga makalahos sa kadagatan kung kusog ang ulan. Dili man jud nato malikayan no samot na karon ang ato ang panahon nga magsigi kusog ang ulan. So dili jud nato malikayan nga naa jud tendency nga kusog jud ang iyang kuan siltation. Gikumpirma usab ni ini nga nagakumply ang maong mining company sa mga kinahanglang himuon aron mapakgang ang epekto sa pagbina ngadto sa kinaiyahan. Sumala sa lokal nga kagamhanan sa Taganaan, dako ang benepisyo sa minahan sa ilang lugar. So far, ang LGU mining na ay may maayong relasyon, good relations, and then they implemented well their programs, environment, livelihood, social services. Gipaniguro usab sa Department of Environment and Natural Resources Office nga nagatuman ang tanang mining company sa guidelines. In the DNR, we try to promote responsible mining as much as we can. And under the new leadership, the new administration, I think it was made clear that ang kailangan po talaga is a balance between responsible mining and protection of the environment. Samtang, gipasabot usab sa President sa Mindanao Association of Mining Engineers nga essential component sa tanang produkto ang nickel ug imposible nga mapaundang ang pagbina niini sa kinatibuk-an. As long as somebody like you and me continue to use that minerals from mining, mining is here to stay. Sa nagapadayong debate kabahin sa epekto ug benepisyo sa nickel mining, importante gayud nga mabalanse ang benepisyo niini sa ekonomiya ug ang epekto niini sa panglawas ug sa kinaiyahan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.